Okay, mayong mudto usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao, mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na pud kita mga higala diri nga atong tulumanon sa kahanginan, C on A, Catechesis on Air, ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akap. Aboy no adlaw na usab karon nga Huwebes, no? Pizza 20 na kini sa bulan sa Hulyo tuig 2023 o padayon kita mga higala sa atua nga mga buhatuno ni ining kabuntuhon. Nahalano ato dahil nga timbayaon usab og may mudto ang atong talahon ng obispo, may mudto bishop, ang ato ang mga kaigsuonan usab nga mga lay minister, ang mga kaparian, mga lay ministers, ug tanan gyud nga mga nangalagad sa Katolikong simbahan. Kumusta naman? Nang hinaot kita nga ana kamong tanan sa Kapiskay Panglawas. Of course, ato pod nga timbayaon og mayong mudto ang ato nga station manager si Father Rama Ata, ang ato apod nga station manager dito sa Actin Pasay si Brother Elmer. No, hala no, mayong mudto na kaninyo. Ug ang tanan gyud nga mga kaparian, mayong mudto may mga fathers nang hinaot kita nga okay ang panglawas sa ato mga kaparian, no, labi na nga kini hectic ayo ang mga schedules namo karon, no, daghang kaitag mga schedules ug man usab ato ay nga timbayaon ug may mudto ang atong mga katikistas, no, diri sa Ayungon ang atong mga katikistas atong gipalihog nga manudlo na ta kay ang atong mga kabataan gamay ra kay bakasyon, no, ato gyud nga i-utilize ang ginagmayng bakasyon sa atong mga kabataan. Unya ato pod nga timbayaon usab ug may mudto ang ato ang mga ginikanan na hanap pa eskwelahan ninyo inyong mga bata, ha. Unya mga katikistas, no, suportahin ta mga ginikanan, suportahin ninyo ang mga katikista, no. Ug man usab ang atong mga church construction workers, no. Kami diri sa Ayungon, bising-bising sa sa among ginagmay nga matawag na to kulo construction. Naapod may ginagmay kulo construction o higala, no, mga kapilya ato pong gipaayo-ayo gamay para na good ma-enhance pod og jutay ang kana bitaw hitsura sa ato mga kapilya, ato pong gipaalad-alaran ginagmay. So manang duna pud tay mga church construction workers, no, ato apod nga mga inahan. Ang ato pong mga ITs, no, ang ato ang mga information technician, technology technician, no, ang mga information technology technicians nato, sama kang Camille, no, nga tuwa usab nga tig IT theory sa Ayungon nga mo'y nagtabang usab kanako, no. Sa tanan gyud ha mga kaigsuonan nato nga nangalagad simbahan, kang kay salamat sa inyuhang mga gitawag og pagtabang sa simbahan. Abi no ari kita sa ato ang kini CBCP News sa ato mga balitang simbahan. Diocese of Antique mipahigayon og usa ka diocesan concert, mga lokal nga mga liturgical songs o ilahang gipangkanta, no. Napahigayon kini na atong July 14, 2023. Ang mga kanta nila composed sa mga local composers, apil na ang mga pari ug mga laiko, no. Og libre lamang ang maong konserto para usab sa kanang mga pang-evangelization. Balita gikan sa Vatican, dating paring taga Argentina, mao karon ang nahimong personal secretary ni Pope Francis. Siya mao si Father Daniel Felison. Na-ordain siya ni atong November 3, 2018. Okay. Nahala, no? Padayon kita sa atua nga mga buhatono ni ining kamuntuhon. Abino ari kita sa atong Saint of the Day. Bueno ang atong Saint of the Day karon, July 20. July 20. Ang ato diri tanaw mahigala, ha. July 20 mao si San Apolinario, Saint Apolinarios. According to tradition, o sigon sa mga gipasa-pasa nga mga kasaysayan, wala masulat pero nahimong tradisyon, gipasa-pasa lang. Kuan kini siya kanang gisugo kini siya ni San Pedro nga moadto sa Ravenna, Italy. Unya nahimo siya nga first bishop, and he encountered a lot of hostilities and people who refused to believe in his preaching. He was maltreated and sent on a ship to Greece. Uy, gi-exile in town kini si San Apolinario. Pag-abot pod sa Greece, nakasugata na pod siya dito in town og mga hostilities o gipadala na pod siya balik sa Italy. Unya, he died from wounds received during a savage beating.
a beautiful basilica was built honoring him in the 12th century. No? So karong adlaw, gihinumduman nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si San Apolinario. Muni siya isa nga ini Apolinario Mabini, usa sa ato nga kining gitawag og nasudnong bayani. Bueno, ari na kita maghigala sa ato ang catechesis. No, doon ay mga pangutana diri. Father, sa may problema, wala kay kwarta. Bueno, unsa man ang kining gitawag nato, Father, kana bang pag-abandona sa mga anak, sala ba na? Matud pa diri sa ato ang kining gitawag nato, matud sa unang sulat ni San Pablo nga kato kang Timoteo kapitulo 5 bersikulo 8, ang dili mag-atiman sa iyang mga paryente, labi na sa mga sakop sa iyang panimalay, nagsalikway sa iyang pagtuo, ug mas dautan pa kaysa dili magtutuo. Ayan. Sa ato pa, dako day kayong sala mga higala. Mura day nimo gisalikway ang imong pagtuo kung dili nimo atumanon ang imong mga anak. No? Kanang gitawag nato sa in English o abandonment. No? Sa Canon 1153, a spouse who occasions grave danger of soul or body to the other or the children or otherwise makes the common life unduly difficult, no? For provides the other spouse with a reason to live, either by a decree of the local ordinary or it. There is in danger in delay even on his or her own authority. Sa ato pa, kung ang usa ka paris ba, usa ka bana o usa ka asawa, wala na nagatiman sa ilahang pamilya, nahimo kining rason nga biyaan siya sa ilahang pamilya. No, so muna nga dili jud nato, no? Dili jud nato ang i-abandona ang atong mga pamilya, no? Matud pa abandonment, a child is matud pa ang kini bitawng anak gasa kini sa Dios busa angay gyud nato kini nga atimanon. Dili nato kini pasagtan. Yeah, there are two kinds of abandonment. Sama ng mga abandonment. Physical, no, parents not present, sa ato pa kanang absentee parents, no, kana bitawng pirming wala diha. Muna yung gitawag na to physical kining physical abandonment. And then doon na po tayo emotional. No? Sa ato pa ang emotional, parents withholds affection or nurturing. Sa ato pa kung ang usa ka bata naa man tuod, wala man tuod nimo biyae, gipakaon man tuod nimo, pero mura og imuhang wala nimo patagamtama sa pagmahal. Sama ra gihapon kana og abandonment. Gitawag nato na sa in English o emotional abandonment. No, kana bitawng murabag imurang gipakaon man tuod pero wala po klarong pagtudlo. No, murabag wala niya na experience ang gugma. So abandonment ra gihapon. No, nya effects of physical neglect, malnutrition, starvation, and abuse. So sa ato pa ang mga epekto sa physical neglect. Unsa man, malnutrition, magniwang ang bata, magniwang o baka nasobrahan na ulan ni kaon o niya may puruhan nga maabusaran. Emotional, damage the child innate goodness and values. If it would not be healed, it will become a driving force in their adult lives. So, sa ato pa kung kining bata bitaw nga pinasagdan ba, gipakaon pero walay atiman sa pagtudlo ug maayong pamatasan, may puruhan nga kanang batasana nga iyahang nakatunan tungod kay gibanduna sa ginikanan, mao na ang kinabuhi unya nga iyahang pagapuyan. Okay, klaro? So muna, no? Again, ari kita sa lain nga pangutana. When does the Pope got his authority to lead the Catholic Church on earth? What do the Catholics believe about apostolic succession? Abino sa Mateo kapitulo 16 bersikulo 18 mo kinatong mabasa. Busa sultihan ko ikaw si Pedro ug ibabaw na ining bato tukuron ko ang akong simbahan
ug bisan gani ang kamatayon dili makabuntog niini. Ihatag ko kaninyo ang mga yawi sa gingharian sa langit, ug ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit, ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. So buti pasabot ang maong katungod ni San Pedro, no, bilang pangulo sa simbahan, iyag yung nadawat ni Kristo. Unya, matud pa kining mao nga pagtugot gibilin usab ni San Pedro ngadto sa mga nagsunod nga Santo Papa. Ato kadang mabasa sa unang sulat ni San Pedro kapitulo 5 bersikulo 1 sa 2. Naghangyo ako sa mga pangulo sa inyong simbahan, ingon nga ako pangulo usab sama kaninyo, saksi ako sa mga pag-antos ni Kristo, ug nakaambit ako sa himaya nga padayon unya, ngagagi padayag niya. Naghangyo ako kaninyo nga bantayan ninyo pag-ayo ang katawhan nga gitugyan sa Dios kaninyo. Ati man na sila, dili tungod kay gipugos kamo, kundi tungod kay inyo maang kaubuton sumala sa ipabuhat sa Dios kaninyo. Pagtrabaho kamo, dili tungod sa suhol, kundi tungod sa inyong pag-alagad gayon. Ano sa to pa gidiligar ni San Pedro ang mao niyang katungod ngadto sa mga nagsunod kaniya nga Santo Papa. Sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo, kapitulo 2 bersikulo 2, itudlo sa mga tawo nga imong kasaligan ang imong hidunggan nga akong giwali at tubangan sa kadaghanan aron kini itudlo usab nila sa uban. No, sa tupadunag yung ang mga apostoles, no, si San Pablo daghan pang uban nanudlo gyud ang ilang gusto nga aron itudlo usab kini sa ilang gitudloan. No, sa sulat ni San Pablo kang Tito bersikulo 1 to 5, gibilin ko ikaw sa Kreta aron imong atimanon ang mga butang nga wala pa mahuman, ug aron magtudlo ka mga pangulo sa simbahan sa matag lungsod. Hinumdumi ang akong mga pahimang. Okay, sa ito pa, klaro ka ay mahigala, no? Nga mga apostoles nanudlo gyud. No, si San Pablo mismo nanudlo aron nga dunag yung musunod kanila. Ngano man aron nga moabot ang panahon nga wala na sila, padayon paghihapon gitudlo ang Ginoo. Mo nay gitawag nato sa English og apostolic succession. Gikan kang San Pedro, gikan kang Kristo, gihatag ngadto kang San Pedro, ug ni San Pedro ngadto sa mga Santo Papa, mga kaobispuhan ug mga kaparian. Klaro? Hala, no? So, dinhi na lang una ako kutob. Ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin AA, manamilit na usab kaninyo o manalangin ka nato ang Dios nga makagahom sa tanan. Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas!